Aduna sa Sugbo karon bisan og way nakitang oil spill padayon nga gimonitor sa PDRRMO o DNR ang dapit nga nalunuran sa barko sa kanagatan sa syudad sa Talisay. Samtang Kapitolyo mutabang pagpangita og direktang buyer sa abot sa mga mag-uuma sa lungsod sa Dalagiti. Mga senior citizen sa lungsod sa Buloon gibisita sa Kapitolyo aron paghalad ni Lolo o ni Lula. Samtang Biggest Loser sa Cebu Province Edition formal nang gilusad alang sa healthy lifestyle sa mga kawani sa Kapitolyo. Samtang paugnat sa kusog ang Cebu Provincial Sports Fest gibuksan. Hindi guys sa katahom o paugnat sa kusog sentro sa tinuig nga kalihukan. Ug sa mag-uban kita dalhon kamo namo sa mga manindot nga mga bighani nga kabukiran o kalungsuran sa Buloon. Kini og dagan pa sa Sugbo karon. Gikan sa Lawak Balitaanon sa Cebu Provincial Information Office. Ang DIA Sugbo karon. Mayong adlaw mga Sugboanon, kami ang inyong mga higala nga taghatod sa matagsimanang balita sa probinsya sa Sugbo. Ako si Abner Quinio. Ug ako usab si Corina Lucero. Kini ang Sugbo karon. Padayon nga gimonitor sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ug sa Environmental Management Bureau sa DNR-7 ang barko nga nalunod sa kadagatan sa dakbayan sa Talisay kini bisan og walay nakita nga oil spill. Kung kumpleto na ang mga rekisito sa duha ka salvage vessel, ipahigayon na ang pagpasuyop sa mga bunker oil gikan sa nahimutangan sa nalunod nga cargo vessel MV Fortuner nga nalunod sayo sa buntag miaging Domingo. Adunay 1.1 nautical miles ang gilayon gikan dinhi sa nahimutangan sa kansohong Talisay Ug sa dapit nga nalunuran sa barko nga dunay 90 feet ang giladmon. Nanay nito ni report nito nga duha ka salvage vessel nga naghikay pa silahang mga papilis o dokumento o permit kay once na kompleto na ilang requirements ila na pagasugdan ang siphoning or pagsuyop sa nahibilin nga bunker fuel nga naa sa mga 5,000 liters. Samtang padayon gimonitor sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Management Office pinagi sa pagtambayayong sa Environmental Management Bureau ug DNR-7 kung ugaling aduna may oil spill. Adunay sobra 5,000 ka litros nga bunker oil ilawom sa 90 katiil nga nahimutangan sa cargo vessel ang MV Fortuner nga gipanag-iya sa Sin-Sam Shipping Company nga nagbase sa Talamban, Cebu City. Nagbugna og risgo sa posibleng oil spill. Mga ahensya sa mga duol nga local LGU, provincial nga buhatan, nagtambayayong aron ang mga residente sa mga kasikbit nga barangay magbinantayon. So unsa ato mga precaution na just in case kung doon na mga oil spill, posible ang mga isda ato mga marine resources makaapekto. So unsa mga mga pagpangandam ini? Concert nagmonitor po ta sa mga mga fisher folks nya gipahigbaw na po sila nga in case i-report nila kay naandam na po dato ang mga LGU nya usa pa Coast Guard ga monitor pod sa kanang water currents o sa panahon karon kay in case nga naay mga di na matag-an nga kusog ba ang bawd at least may bawd nila asa sila mo pwesto daan para ma-neutralize nila ang mga traces of oil spill. Kini sila dito pa niya ug kini ang Sugbo karon. Kapitolyo, mutabang pagpangita og direktang buyer sa abot sa mga mag-uuma sa lungsod sa Dalagete. Samtang dugang gamit sa panguma, gisaad sa gobernador. Kapitolyo ug LGU sa Dalagiti motabang pagpangita og komprador alang sa mga na-harvest na sa mga mag-uuma nga naka-appeal sa Farmer Scientific Training Program nga naghimo sa 4 ka bulan nga pagtuon alang sa intercropping o pag-uma og mga assorted nga mga utanon dito sa Mantalongon, Dalagiti. Kini ang Mantalongon, Dalagiti, ang lagutmon kapital sa lalawigan sa Sugbo.
sa bisan unsay hulga sa panahon, init man o tigulan, ang kasamtangang administrasyon ni Governor John Davide atong makitaan nga gisiguro ang pagkaon diha sa lamisa. Gob, unsa ka sustainable ang atong programa nga atong gilusad? Sustainable yung kayo. Kuang kayo yun. Kini nga, karon kita yun nato, no? Basta magkaiusa lang yun mo. Ang atong mga farmers yun tinabangay, kini lang ma-produce. Sustain yun Dako kini makakuha sa itong food security program. Personal si Governor John Davide III ang mi-harvest sa mga bunga nga gitanom sa mga mag-uumang nga mi-apil sa 15 ka semana nga experimental nga pagtanom sa mga nagkanalaing utanon kabahin sa programa nga gipausugdahan ni Dr. Romulo Davide. Ang Farmer Scientist Training Program bahin sa rural vegetable-based production ug kung unsaon makabaligya ang mga mag-uuma sa presyo nga ilang kabuhian. Sanglit ang mga harvest sa ubang mga probinsya ilabi na gikan sa Mindanao makigkompetensya sa mga merkado sa Dakbayan sa Sugbo, diin ang mga harvest sa Mantalongon maapektado sa ubos kayo nga presyo. Usanis mga dekalidad nga na-harvest sa ato mga mag-uuma human nila nakatuni ang Farmer Scientist Training Program nga gitawag og Rural Vegetable Based Production and Marketing. So doon ay advice ang atong agriculture sa Cebu Provincial Agriculture Office. Atong tabangan pinaagi sa atong Agriculture Office, sa atong Marketing and Agribusiness Division pagpangita og mga institutional buyers dinhi sa atong Dakbayan sa Sugbo aron maka-access sila sa mga presko quality nga mga utanon o niya barato nga presyo, but ang atong mga farmers makatagamtam gyud og medyo taas-taas nga presyo. Ang long-term solution niya labing dakua og daghan kaayo nga naglangkob. Una, ato silang awahagon ang ato mga mag-uuma nga mutanom og mga utanon nga market driven, meaning ato i-consider ang bulan niya ng tuiga diin ang certain point of or period nga mahal siya atong i-consider. Dagatang i-consider ang supply pod coming from other provinces nga moabot sa syudad, ato nang i-consider diha sa atong pagtanom. Ikaduha, ato silang i-strengthen ang atong farmer association para makakuha sila og maayo nga presyo, makanegotiate sila dili tinagsa-tagsa kundi grupo, makanegotiate sila sa atong mga pumalitay o mga utanon. Ikatulo, kaning pag-cater sa atong mga institutional buyers nga dili na ta moagi og karbon o kung mahimo moderate ta sa atong mga hotels and restaurants nga taas kayog demand dinhi sa ato dinhi sa labi na dinhi sa Dakbayan sa Cebu City o mga silingan nga mga dakbayan sama sa Lapu-Lapu City, Mandawi City. Gitubag ni Governor Davide ang hangyo sa mga mag-uuma alang sa gikinahanglan ini nga mga ekipo ug lain nga 600,000 ang i-download sa lungsod sa Dalagite alang sa padayon nga mga local farmers training aron mamahimong sustainable ang vegetable sa kapitol sa lalawigan sa Sugbo. Misaar gina na si Governor John Davide nga muhatag og ayuda nga 600,000 pesos para unsa man to? Kini siyang initial nga 600,000 pesos para ni siya sa ato mga FSTP implementing local government units. So kini siya pagagamiton sa pag-purchase og mga agri-input sa mga sa seeds, fertilizers, for the conduct of trainings related to FSTP and training supplies or food. Alang sa kalambuan sa matag Subuano, gakinahanglan ang pagtambayayong. Kini siral dito pa niya, kauban ako ang Cebu Provincial Agricultures, Dr. Roldan Serhina. Kini ang Sugbo karon. Kapin sa libo ka mga senior citizens sa lungsod sa Buluon ang giduaw sa Kapitulyo alang sa halad ni Lolo ug ni Lula. Samtang grupo sa kababayenan gihatagan og mga bangko ug lamisa sa Kapitulyo. Dako na lang kayo ang pasalamat sa mga lulo ug lula sa lungsod sa Buluon sa gihimong halad sa Kapitolyo alang ni Lulo ug Lula. Moabot ngadto sa 1,167 ang kanadibuk-ang mga senior citizens nga nakapahimo sa ayuda gikan sa Kapitolyo nga personal nga gitulol ni Gobernador John Davide. Apil sa nangapod-apod si Buluon Mayor Merlo Di Rama
kauban ang mga sakop sa konseho sa lungsod ug si board member Tata Salvador. May gipanghatag usab nga mga food packs nga gikalipay kaayo sa mga senior citizens. Ang kalihukan gipahigayon sulod sa gym sa lungsod sa Bulhoon. Nahimo sab nga benepisaryo ang mga sakop sa El Pardo Women's Organization sa maong lungsod sa gipanghatag nga mga bangko ug lamisa. Kini gilangkuban sa 50 ka mga bangko ug 5 ka mga dagkong lamisa alang sa maong kapunungan. Ang maong mga bangko gamit kayo alang sa maong kapunungan ug way sukod ang pasalamat sa mga sakop sa El Pardo Women's Organization sa pagsanong sa Kapitulyo sa ilang gipangayo nga kagamitan. Ang halad ni Lolo ug Lula usa sa mga regular nga kalihukan sa Kapitulyo alang sa mga senior citizens dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Kini si Rainer Bancali alang sa Sugbo karon. Formal na nga gilusad ang Biggest Loser Cebu Province Edition nga gitungong alang sa maayong panglawas ug healthy lifestyle sa mga kawani sa Kapitolyo. Ang matag grupo gilangkuban sa 5 ka mga miyembro. Adunay ipahigayon nga weigh-in matag bulan ug ang grupo nga adunay 12 nga pagkunhod sa ilang timbang ang mahimong mananaog karong umaabot nga Disyembre. Sigun pa ni Bonifer Nacorda, pangu sa Human Resource Management Office, ang Biggest Loser usa ka maayong programa aron pagdasig sa maayong panglawas, pinaagi sa suporta sa ilang mga kauban sa trabaho. Girekomendar nga magdungan ang grupo sa pag-ehersisyo, agig pagsuporta sa usag-usa. We believe that wellness is a component of which, because a healthy body is a fertile ground for a healthy mind and a healthy heart, which will be translated into quality service. So this is our creative way of encouraging everybody to be healthy, especially in the modern times right now where we eat a lot of fast foods and we have a lot of stresses already. So this is an avenue for them to take care of their health. Jogging, exercise, gym. Sa kaon, tulo ka plato no? So usa na lang. Oh, anak, or tunga ba? Ang importante jud kuan kanang disiplina ba sa kuan sa self. Sumala pa sa nutritionist dietitian sa Cebu Provincial Nutrition Council, Soje Tapulado, ang mga babayi mas dugay makaburn og fats itandi sa mga lalaki. Iya usab nga gipasabot ang gitawag nga sedentary lifestyle o ang kakulangan sa aktibidad sa lawas usa sa mga rason sa pagka-overweight o pagka-obese. Iyang gihimong ehemplo kadtong mga kawani nga nagsige na lang og lingkod sa opisina ug halos dili na ganahan mo barog gikan sa ilang gilingkuran. Dugang ni Tapulado, ideal nga makuhaan ang timbang og hangtod sa 2 pounds matag semana. Ang grupo nga makadaog makadawat og 30,000 pesos. Samtang ang individual nga adunay labing dako nga makuha sa iyang timbang makadawat og gym membership sa Slimmers World. Ang grupo nga makadaog sa binulan nga weigh-in makadawat usab og mga minor prizes sama sa mga gift certificates, yoga sessions ug libreng sine. Ang Biggest Loser Cebu Province Edition usa ka inisyatibo sa Committee on Program on Awards and Incentives for Service Excellence kun praise ug sa HR Department sa Kapitolyo. Kini si Corina Lucero alang sa Sugbo karon. Cebu Provincial Sports Fest formal na nga gibuksan indigay sa katahom ug paugnat sa kusog sentro sa tinuig nga kalihukan sa Kapitolyo.
diri unity ug mas aktibo nga serbisyo sa mga kawani sa Kapitolyo napakita atol sa Capitol Sports Fest 2017 dito sa Second Heart Ateneo de Cebu, Mandaue. Nagkalalayng hugyaw, diskarte ug kolor ang gipakita sa mga empleyado sa Kapitolyo atol sa paglusad sa Capitol Sports Fest 2017. Kamare diri unity diha sa paugnat sa kusog. Gilusad ang Capitol Sports Fest 2017 aron mas mapalig-on pa ang serbisyo sa mga kawani sa Kapitolyo. Misubo ang usa ka parada nga nagsugod sa Lux Orient's covered court paingon sa Campus Gym. Vice Gobernador Agnes A. Magpali mihatag sa iyang welcome address. My fellow public servants, welcome to the most awaited of the Capitol activities. I think this is one of the most, if not the most awaited. Lalo na kaingon na po ang atong staff, ato kani, isang layo pa kayo ang sweldo naman itong bagong rubber shoes. Og personal si Gobernador John David III ang opisyal nga miabli sa Capitol Sports Fest 2017. Republic Act 7160 and the unnumbered resolution of Sangguniang Paralympic of Cebu, I hereby declare the Capitol Sports Fest 2017 open. Misunod ayon ang sharing squad competition sa tanang mga departamento. Pondog sa financier ang nahimong mananaog samtang legislator nga Miss Contestant ang napili isip Miss Capitol Sports Fest 2017. Napuno sa hugyaw, napuno sa mga executions o mga colorful events sa mga nagkalaing departamento nga misalmot sa sports Capitol Sports Fest 2017 unsa kaduble ang kadasig sa mga empleyado nini maong ato kalihukan. Nakita magin nato na madasigon kaya itong mga kauban sa trabaho niya everyone annual man katulang last year wala para ni sa ato yun no for our co-workers aron po doon na sila kalingawan no kalingawan mo yun to involve in sports. Nagkalanlaing dula nga gisalmutan sa matag kawan gikan sa nagkalanlaing departamento sa Kapitolyo ang tag of war, sack race o guban pa. Misalmot usab ang mga mayor sa kadalungsod ato sa friendship basketball game tali sa mga sakop sa Junta Provincial. Para nako di kani usa gyud ni no bisan kausara ta sa usa ka tuig magani pero para nako mas importante ni tungod kay aron pud mahatagan og kahigayunan ang atong mga empleyado na makapaugnat sa kusog unya ila kung mahanas ang ilahang mga skills sa nagkalain-laing mga sports events. Kini usa ni ka paagi dit nga ang mga empleyado mulagsik o mobalik ang gana sa trabaho o mapagana madugangan ang gana sa ilahang pagtrabaho. Kini basically ang purpose nato ang annual sports fest is to promote camaraderie and physical fitness man. Unya ang atong pagpangandam ron unsa kadako ikumparar sa mga miaging tuig. Kini I think this is we are better prepared this time. Our venue is very nice. I think I can see nice diri kay landong hayahay. Diha sa atong trabaho gakinahanglan usab ang pagpadasig diha sa paugnat sa kusog. Kini si Iraldito Panya kauban ako ang Executive Director sa Cebu Provincial Sports Commission, si Attorney Remel Abing. Kini ang sugbo karon. ASEAN, a tropical vista of natural wonders. A habitat for countless flora and fauna.
home to over 650 million people. A kingdom steeped in culture and tradition. Offering exquisite culinary flavors. 10 magnificent countries. A playground of adventure and unparalleled beauty. Where will your adventure begin? Ubay-ubay na sa mga kabatanunan ang gusto makatungha sa paglaom scholarship sa ikatulong hugna. Bikabat na og sobra 140 ang naka-eskwela na sa libreng tuition fee og monthly allowance nga 1,500 di ato mga batanon kang kansang ginikanan anas kawadon. Ilabi na kadto mga ginikanan nga nagumon sa giniling druga og dili magkapa-eskwela sa ilang mga anak. Dili babag ang kawadon diha sa pagtungha. Gumikan kay adunay paglaom nagilusad sa Cebu Provincial Capital pinanguluhan ni Vice Governor Agnes Magpali. Gani adunay 143 na ang nakatungha ug usa niini cum laude na. Ubay-ubay sa mga estudyante karon ang gustong makaangkon sa paglaom scholarship program. Vice Gobernadora Agnes Magpali kinsa chairperson sa Cebu Provincial Women's and Children's Committee mipasabot nga ang paglaom scholarship dakong tampo sa kalambuan sa matag Sugbuanon nga dili makalimtan. Gani usa ka batanon nga taga Asturias nga si Amelita Gatdula nga nahimong summa cum laude sa iyang pagtungha og agriculture dito sa State University sa Baybay, Leyte. Hapit na unta mo undang alang sa iyang katapusang tuig pagtungha gumikan sa kawadon. Apan nahatagan si Amelita og paglaom sa pagtungha pinaagi sa paglaom scholarship. Ang kalambuan sa matag Sugbuanon. Maunid na ang mantra kung inunta. Amo nang ibalik-balik aron dili na aron tuhok sa panungduman sa tanan. Ya kini atong gibuhat karon kauban gihaponin. Pa sa pamaagi ni Governor Junjun Davide nangulang mo gyud ang Subo. Ubay-ubay sa mga kabatanunan ang namasin nga makatungha og libre karon umaabot ka pag-abri sa klase. Personal si Governor Junjun Davide mihatag sa iyang hangyo alang sa mga kabatanunan nga mi-apply sa scholarship sa lalawigan Sugbo sa pagtubag og tinuod. Atol sa interview nga personal giatiman ni Vice Gobernadora Magpali og iyang consultant kanhi board member Gigi Sanchez. Sa lang po na po pangibangno, be truthful with your answers. Kung pautanong ka mo sa mo interview kanina. Kini si Ralito Panya o kini ang Sugbo karon. Paglakitin ang kainit ni ining panahon sa summer. Ang pilanta ang panglawas. Okay, kaning heat stroke, we have to understand that this is a medical emergency. It is life-threatening. Likayan ang mga delikadong epekto sa kainit ni ining panahon. Stay away from the sun, specifically during what time? Between 11 to 2. Ang pinakainit yun is around 2 o'clock. When the heat sa morning sun ni-penetrate na sa ground. Mga pahinumdum gikan sa inyong Cebu Provincial Information Office o Cebu Provincial Health Office. Sa mag-uban kita, dalhon kamunao sa mga maanindot ug makabighani nga kabukiran sa lungsod sa Bolhoon. Ang lungsod sa Bolhoon, usa sa labing karaan nga lungsod nga nahimutang sa blatang bangin sa lalawigan. Gilibutan kini og kabukiran nga puno sa kahoy ug nag-abot nga kadagatan nga haom kaayo sa mahiligon sa pagkuha og mga hulagway ug kini ang mahiyas nga naghatag og kabantog sa maong lungsod.
the only postcard town in the entire province of Cebu. Karong adlaw dalhon mo namo sa kabukiran sa lungsod sa Bolhoon. Nasayod ka ba nga adunay mga maanindot pang talan-awon kung imong suhiron ang usa sa mga bukirang barangay dinhi o mga 30 minutos gikan sa sentro sa lungsod? Mao kini ang Hagdan Palayan sa Bolhoon nga maoy musugat kanimo ang timailhan nga miabot na sa barangay nga atong destinasyon. Sa habagatang Subo, pati hulog na, tumuisan naglikos-likos. Nahimutang taliwala sa Hagdang Palayan ang maong busay nga nagsumpay og patubig sa maong kahumayan. Mao kini ang Dayhag Waterfalls dinhi sa Bolhoon. Kamo na ang mag-igo kung asa niini mga andana imong pinakapaborito. Sa unang level si Joy, sa ikaduhang level si Love, sa ikatulong level si Peace, sa ikaapat nga level si Kindness, o sa ikalimang level si Faithfulness. Ang mga estudyante nga sila si Lady Ann, Mary Ann, Divine o Roel nga nagpahigayon silang on-the-job training sa maong lungsod ni share sa ilang mga kasinatian sa kapit o sa kabuuan nilang pagpuyo sa maong dapit. As a group, sa pagstay na mo diri sa Bolhoon is lingaw jud kayo among experience kay kanang ang mga tao kay maabi-abihan kayo, welcoming kay sila, then ang mga suruyanan po is talagsaon and mga nindot jud kayo sa tanan. So far kami nga grupo is ang among ganahan kay ang Dayhag Falls jud kay aside from bugnaw kayo ang tubig, relaxing kayo, and ang palibot pod kay mingaw and ma-enjoy pod nimo ang imong holiday. Sa Dayhag, dili pa siya known and kanang dili pa siya crowded. Gawas sa Hagdan Palayan o sa Dayhag Falls, nalingaw usab ang mga estudyante sa pagtanga sa Ablayan P ang kinatas ang bukid sa Bolhoon. Wala gid matay ug bisan sa mga piratang muro sa eskwela katolika. Ang maong lugar accessible ra kaayo ug dili na kaayo kamuhunat sa pagsaka niini kay ang maong peak adunay agianan para sa mga sakyanan. O sa Moraya ang lapad nga lubnganan, sudlong ta ang dato nga museo. Maaninaw nimo dinhi ang isla sa Negros, Bohol ug Siquijor, madaig nimo ang mga harianong kabukiran sa bagatang bahin sa Sugbo ug matagamtam ang presko nga paguyuhoy sa hangin. Kining mga maanindot nga talan-awon dinhi lang nimo makita sa barangay Upper Becerril dinhi sa lungsod sa Bolhoon. Kini si Sam Monte Carlo hangtod sa sunod natong panagkita dinhi lang sa Mag-uban Kita. Sa dili matag na nga panahon karon, angay jud natong ampingan ang atong kalawasan. Sakto gid ka, Miss Corina. Ug mao na hinungdan karon kung nganong wala nato makuyog ang usa sa atong mga anchors na si Miss Cathy Calago. Next week, Kat, hopefully makauban na kanamo. So get well soon. Ug mao kadto ang mga balita nga hatod kaninyo sa Sugbo karon. Ako si Abner Kinyo. Ug ako usab si Corina Lucero. Daghang salamat.